Sukad nga kwartahan na ka ba? Dili na dyan ka na mo nakitaan. Dili masahin nila spray. Kailangan nyo na ito na mong kayod karon. Kay kanya-kanya matawag kinabuhi. Pre, kabantay pa ka ni paring Junjun? Lo. Oh, Oh, nga naman. yes. Giandam na nimo? Good. Sige, paabuta ko. Sukad na milyonaryo ba? Wala man nagapakita. Gani pre, mo po na ang batayan ako. Di ba ningo naman ko si Mua nga? Kaghapon pa na. Kato pa yun ang isang adlaw. Duda dyan ko anak pre ba? Wala ka na nagatransaksyon ka ng mga dili mayo. Dari andam ni mo ba? Andam. Sa... Ayo pa niya anak pre, bad man na. Dili sa ingon na ka na ingon anak ba? Kanang ikaw daw, wala may makamilyonis sa kanang saragon na yung trabaho no, ingon anak lang. Mo bitaw no. Pila ka bulan makakwarta sa milyonis niya. Kargado ra ba sa dito no? Uy, yan ito po ka. Pre, si paring Junjun man na oh. Isa niyo di ka. Hala, Ilyunis na biya kayo na. Glasgow. Milyonis na may gisgutan. Tara, tara. Tara. Sa'yo mo gusto. Mag-iyapan na itag milyones. Hilo! Imo yung kong ipalagot ba? Inda na si pare nga. Mag-iyapan na yung milyones. Pre, milyonis. Oh! Isang karon. Mag-iyapan na yung milyones. Grabe niya tumiko pa eh. Mo di na ma-rich. Kimilyonis na rin mga transaksyon. Pila man ang milyonis. Mahal ka. Nagskwila ka kinder o wala. Nag-eskwela. Abot manggani ko grade to. Bantugra. Di pa magud mo kabalom o yapog milyonis sana good. Di sa tang maglali sana be. Junjun oh. Oh! Yan ramdan ako? Oh! Mag-iyapay man namin. Isa ka sa akong milyones. Sige ba? Matay. Murag na curious na good ko ba? Tuula na to be. Gaya ka mga ulo! Pre. Pre, Pre. Kumusta naman ka pre? okay raman ko pre. Nga naman day? Sukad nga kwartahan na ka ba? Dili na dyan ka na mo nakitaan. Ikaw magani, tulog ka doon, nawala. Nawala di ka pre. Pre, pwede ba magdili mo mudula sa kuha pre? Grabe pre. Hilasa naman mo pre oy. Dili masahin nila pre. Kailangan nyo na ito na mong kayod karon. Kay kanya-kanya matawag kinabuhi. Lagi pre. Pero saan naman itong pinagsamahan na ni? Kung timbangon pre, mas bukat yung kwarta kaysa itong pinagsamahan pre. Uy, pre, di alam sa muha kay... Oh, hello! Andam ng milyones? Sagdi na siya pre. Iandam na ng saksak kong milyones! Asa ta makita? Palengke? Palengke gyapon! Asam nita magukabay og mga itong milyones na to. Dito raman na ito na ihabwa. Dito sa itong stall ba? Istol? Naunsa naman ka? Dito na ito na ihabwa ba? Para di matagal ka itong mga munggos ba? Kahig ulo! Pre. Usa tong munggos pre. Ay, kato pre, isa ka sakong milyones nga munggos, mao to ang transaksyon. Patay ka pre. Ay, munggos.